Yo, what's up guys? May bumita guys. Nalaw ko sa manok guys. Antak na to kay alas 5:50. Lawag na to kay karong Domingo ang kananduha ko nag-ihawon. Buniyag na ko sa kuang bata. Kanon ako diri. Kapit na siya muluto. Alright. Hindi eh. Adat ko lagi guys. Ang dua. Ano itong ihawon. Nang limas bagbaw oh. Dago-dago na sila. Pangkuana. Pang birthday na sa kuang kamagwangan bata. Tawag pa sila oh. Tawag pa Inday. So ang bugoy gabi eh kaya di kuan, giubog mayo. Mas babaw sa iyang kuan. Iyang nanay. Pahilo to sinahan ron. Paglima ta sa tuwang mga anak mga guys oh. Sakit na napay maingon nga wa kuno matiman tug maayo. Matiman nga yatiman na namo. Bugoy lang sa bata ayon, grabe. O, sa naisakit ug sakit, mao ra gyud diha. Mao gyud kuan. Bisag yung pislango na nag ubo-ubo. Mao ra hapon. Naging bantay yung nagluya ba? Grabe yan. Paano yun ito guys ay? Atong anak ato yung magpingin. O gani, dinakay ko magunit sa kuwang anak nga. Hadlok kung ingnan ko sa doktor nga. Kanang manigarilyo ka. Ikan ka sa kuwan, di ka magunit sa bata. Di na ko magunit. Nandikan ko sa kuwan, di na ko magunit. Magunit o kanang maligo ka manghimasa. Unsa pa kaya walang sensitibo ko ng bata, sensitive ka iba. Ay putos ko ba ano guys, mag alas 6 na alas 6 untuk sayop ito kong tanaw eh. Trabaho na sa koron. Mao ni ang unang adlaw na ko balik sa trabaho. Sud sa mga 12 ka adlaw yun. Kay unsi man sila ka adlaw. Dahil ka 12, ka 13 siguro nun. So sa 15 na masad. Ang dawaton pa ta nila, mayo. Hindi ta nila dawaton, ay lagi apon. Ay, di basta problema kay kahibasta buhi pa ta guys. Napatay sakto sa panglawas, maka kita ta trabaho daghan. Basta kugihan sa kamangitag trabaho. Pero kabalik ta. Karon kay nanawag mo to si text mo to si engineer gahapon. Kuan ko no, balik ta. Di ka bang. Bangon. Man. Uy. Nakakibuntag na. Ito pa. Kamalay lakaw dudong ha. Lakaw ako ang doon. Ang bata kay pahilot. Sige lang, pahilot ani.
Grabe guys, dati bata guys nga badlungon. Sige kag pahilot, sige kag pa-check up. Bata. Ang kamagwangan ako, sige ra may pa-check up ana, kapila ka na pa-check up. Sige pahilot, pila ka mang hilot ana. Hilot ana. Sumita sa tag kwarta ni guys kay nakoy utang sa kong ugangan 3,000. Ano ako nahagbayad kay lisod ginit. Kani bayang kaliwat ra nato may hulman. Grabe nagpamuyboy ba kana. Nato nang unahan nila diha. Bayad kay lisod. Mas kuan pa kanang kabantay mo nang manghuwa mo slain sa uban ka manghuwa mo kay kuan pero murang mga kaliwatan rin mo imong hulman bitaw murag makuan ta kalit kuan ang tanga alitan labi nagmanghuwam ka unya wani mo magkakuan ng kwarta maingon nga asam ditong gihuwam. Diba? Ano ba? Anong remedyo siguro ko rin kuan sa among trabahoan. Kaya hindi nga mato sila nga pwede na ko mag-salary loan. Pwede po ba ka anong salary loan nga napa mo ko salary loan dito sa una? Daw ako matong bayad maniguang tag trabaho ani guys. Basta naman nato ang life sentence na. Pero sige lang, kumbati lang yapon ta. Wa tay bahaw lang yapon ta. Nabuhi lang yapon ta. Wa tay kuan. No retreat niya to, no surrender. Halag magkabusot-buslot itong purol. Oh. So magkuhan, baon kayo. Ubang sige ha mga guys, pas ubang kay alas 6 na kapin. Okay guys, nakaporto sa nagbaon guys oh. Kanila kong bag kay kong bag na rin baon ay kuan ra gamay ra ba kapoy gag kong bag nya nasuod nga baon ra og uniform. So prepare ta para maligo guys. Kuan guys nang awa de. Grabe gahapon guys. Ang akong mga customer sa delivery ba. Nang sagsagon bitaw ta sa daghang isugo na dito ka ana tiyam nakahatod ko kuan good shepherd dito sa layo ito bukid na to ilang kuan simbahan sa mga madre ba ting layo yang good shepherd dito sa kuan sa 3 de Abril pero meron akong kuan hatod adto wa may kuno good shepherd dito umbot nga no good shepherd napita dia tawag na sa kuwa man diri man asang napita sa Banawa ni nga nung diri man ninyo gi pin ang inyohang ano address puno ano siya bayad doon puno siya bayad kapabayad niya kapoy gasolina nimo niya di mo pang kahagog init pa kaistanan nya wala ko to
na sila yung Madrid nga ito nga surprise atong i-deliver na ako hapon. Yan, dito sa Zakuan sa Lapu-Lapu atong parmasi nga parmasiha Medicus na sa nay Medicus diya sa kuan pusok dahil lusan nimo si bridge ba kanang bago nay Medicus parmasi diha ko deliver nya malibad man kay di ko numao Medicus dito sa Cordoba pisting kalayo ba kamo diha mga magpa-deliver tarong nga inyong address kaya aron nga dito magsaag sa mga na guys no. Maligo na ko guys. Nahina ito sa tunang trabaho na. Atong utang grabe yung utang guys. Kaluhaan tag utang. Ano yung kaluhag utang guys kay pagkatao pa lang daan ang mananabang giutang muna nga ni kaluhag utang. Shout out ko sa mga nitabang sa kuang kalisod sa pag palit-palit sa mga kuang sa kong anak kanang mga resita mga tambal una na gyud naka kuan na kita nakagawas na kita na kuang bata nga gamay. So din ako tason guys unya. Diri na lang taman kay maligo na ko nya may buntag ninyo diha. Ayaw mo kalimot sa pagtan-aw sa kuwang diha be. Sinobre na ako ka vlog ba. Ang katong wa pa ka subscribe mo. Pohon dahil guys mo makasweldo ta ni YouTube makabayad ta sa utang no diba daghan kay utang kumbalay ay human kay tungod sa utang makabalay tag inutang mahuman sad sa di na ka utang. So dengan taman guys may buntag ng tanan adlaw Miyerkules. Bye bye. Oh, God bless. Amping.